Dihayo sa kalalaki nga kusog kayong kapadagan sayo sa kadlawon nga alas 2 sa kadlawon unya gipara siya sa usa ka pulis unya sa dihang isyuhan na unta siya og overspeeding ticket mihangyo og nangatarungan ang lalaki. Mingon siya, "Sir, nagdali manggod ko kay nag-apas ko og lecture." Mitubag ang pulis, "Unsay lecture? Kasayo ba ng lecture imong atindihan kadlawon pa man?" Mingon ang lalaki, "Yes, sir. Kaya ang akong asawa naghuwat na maron nako. Mag-lecture gud to inigabot nako kay dugay ko maulit." Dayon kon makahibaw to nga imo kong giisyuhan og overspeeding ticket dili kay lecture ra. Hatagan pagyud ko niyag seminar. Magigsuon sa atong ebanghelyo karon gitigom ni Hesus ang iyang gipangkapoy nga mga tinun-an ngadto sa dapit nga awaaw aron makapahulay sila diutay to rest a while. Dili ba kadaghanan kanato busy ra kaayo og nangaluya na ta sa pagtrabaho. Kanunay magdali-dali aron makaabot sa deadlines, sa mga requirements, mutambong og mga meetings, seminars, lectures, ug unsa pa diha. Di ba nagkinahanglan man kita sa pagpahulay bisan sa makadiyot lamang. Kung bation kitag kakapoy, kinahanglan gud nato ang pagpahulay. Kinahanglan atong dawaton ang atong mga tawhanong limitasyon. Dili ta mga Ginoo. Sa atong pagkatawhanon, kinahanglan atong biyaan ang atong kalibutanong mga kabalaka matag karon ug unya aron kita maka-recharge ug makasugod og balik ug nangalubat na ta mag-charge tagbalik aron makasugod ta og maayong pagbalik. Usa ka binuang kun dili kita maghimo sa ingon kay mura ta og nagpakaginoo. Kinahanglan nga tua kining mahibaluan diha sa atong kinabuhi. Ilabi na gyud ikaw busy ra kaayo sa imong pagpanarabaho. Hinay-hinay lang kay paspas ra ka kaayo. Hinay-hinay lang kay layo na ka kaayo ug naabtan. Ang Ginoo mga igsuon nagpahinumdum kanato pag-usab diha sa atong kinabuhi karon nga dili mahitungod ang kinabuhi nato dili mahitungod sa pagdali o pag-abot og layo kundi ang pag-adto sa kasing-kasing going to the heart. Ug ang bottom line ni mao nga mga instrumento lamang kita nga dili takos ug dili angayan. In other words, it is God's word. Buhat kini sa Dios, dili atua. Imbes tutukan nato ang buhat sa Ginoo, atong tutukan ang Ginoo sa atong mga buhat. Imbes nga busy ra ka kaayo diha sa atong misyon para sa Ginoo, atong tutukan ang Ginoo nga nagtawag kanato sa paghimo sa maong misyon. Si Pope John the 23rd kuno sa bag-o pa siyang napili nga pagka Santo Papa, di gyud siya makatulog sa pirmirong mga gabi. Mura siya dihay insomnia, huna-huna kung saon niya pagdala ang tibuok kalibutan sa mga Katoliko nga gitugyan kaniya. Kunya sa dihang nakatagpilaw siya, dihay nadungog niya nga tingog, nga miingon, Pope Juan the 23rd, ayaw kabalaka, kay ang imong simbahan nga imong gialagaran dili imuha, ako kining buhat. Ako lang kang gitugyanan sa pagpadayon niini. Ug human niadto makatug na si Pope John the 23rd. So di ta balaka sa mga trabahoon nato tungod kay buhat kini sa Ginoo. Ang Ginoo nagtawag atong tutukan ang Ginoo nga nagtawag kanato diha sa atong mga misyon. Sa atong ebanghelyo karon adunay gipakita nga tulo ka mensahe alang kanato nga mga sumusunod ni Kristo o kining tulo ka mensahe nagasugod og letter R.
Ang una nga R is report. Ang Ebanghelyo nagatugaan kanato. Ngailang gi-report ang tanan, ngailang nahimo o gitudlo. Kay dumdum ta sa miaging Domingo, gipadala ang mga apostoles sa usa ka misyon sa atong Ginoo ug tinagurha ug siyempre tungod kay sila gisugo og gipadala sa dihang nahibalik sila, kinahanglan nila nga mo report. Kinahanglan mohatag sila accomplishment report ngadto sa ilang master ug magtutudlo. Mga igsuon kita usab isip mga tinun-an, isip mga sumusunod ni Kristo, kita tanan nga niya karon dinhi mga regular mass goers. Unsa kaha kun ingon ani po natong himuon, kada Domingo kun motambong ta sa misa, mausab kana ang panahon nga mohatag ta og accomplishment report ngadto sa atong Ginoo nga sa Hesukristo. Pananglitan karon samtang nagtambong mo sa misa, baliki ko no ang miaging simana. Unsa may akong nahimo? Ug giunsa man ako pagtudlo ug giunsa man ako pagsabwag ang pulong sa Ginoo nining milabay nga simana. Ug karon himua ang imong accomplishments sa Ginoo kay mao kini ang adlaw nga gigahin alang sa pagpikigistorya ngadto kaniya. Ang akong pangutana sa matag usa kaninyo mao unsa man kahang klase nga report ang inyong ihatag ngadto sa Ginoo? Makahatag ba kaha og mga positive report? Karon mahadlok naman tag pulong positive, pero sa atong pag-report sa Ginoo, positibo ba kaha og makalipay ba kaha sa Ginoo? O basin baya ang imong mahatag nga report karon, report nga makapasubo ug makapaguol sa Ginoo? Ikaw lamang o ang Ginoo ang makasulti kung unsang klase nga report ang imong ihatag karon ngadto sa Ginoo. Ang ikaduha nga R is rest. Sa dihang nahibalik ang mga apostoles sa atong Ginoo, siyempre kahibaw sa Jesus nga gikapoy sila sa ilang trabaho. Unsa may ang giingon sa Ebanghelyo, pangadto kamo sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo og diutay. Kining pulong rest nagakahulugan og duha ka butang. Ang una is physical rest nga mao kanunay atong pagahimuon kun kapuyon ta. Tanan naman nato dinhi nagatrabaho, bation gayud gyud nato ang kakapoy. Busa nagkinahanglan ta og physical rest, lawas nun nga pagpahulay. Ug daghang mga tawo nga akong gikasugat o gika-istorya nga magpatambag ug ang ilang problema mao ang depression o murag paduong na mag-depression, magulanon sila silang kinabuhi. Pero ang kasagaran gyud nga specific problem mao nga gipulan na sila. Gikapuyan na, mingon, gikapuyan naman ko padre. Ngano man, kay kining mga tawhana mga workaholics, murabag na-addict na og trabaho. Para nila, kinahanglan trabaho ko, siging trabaho, bawal ang pahulay. Mura ba og mortal sin na gyud ug dili sila makatrabaho. Mura og sala na gyud ning mupahulay para nila. Hangtod nga sila makapuyan, mapulan na og diha magsugod ang problema. Gani atong obligasyon ang pagpahulay. Dili lang pahulay sa dayon. Rest in peace. Kay dumdum ko sa istorya sa duha ka mga bata. Mga inosenteng mga bata nga panahon sa Mother's Day, namalit sila gardenia nga bulak. Nga baratuhon ra kaayo, murag lugos gani makatubo, unya diha nay usang buok-buwak, ilang gihatag sa ilang mama during Mother's Day. Perting lipayan sa ilang mama kay ilang kabatanon nakahuna-huna sila nga wa gyud nag-aghat nila, ila lang gi-save ang ilang mga gagmayng allowance. Unya giingnan ang ilang mama, imingon lang mama, daghan kayong salamat mga undoy kay nakahuna-huna mo. Mingon ang kamagwangan. Maura gyud imong nahimo ma diha unta toy nindot nga pagkabuwak, unya naa gani gibutang didto nga rest and peace. Wa in town sila kay bawgon sa ibot ipasabot ato. Pero ang rest natong buot ipasabot niini, ang lain nga kahulugan sa rest is to spend time with the Lord. Mugahintag panahon alang sa atong Ginoo.
Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kitang tanan. Ug mao kana mga igsuon nga ngano nga ang simbahan iyang gihimo ang Domingo at least kausa sa usa ka semana para kamo mugahin sa iyong panahon alang sa Ginoo. Mao kini rason ngano nga niya kita karon dinhi aron magampo, magpasalamat, magadayeg sa Ginoo. Ug hinaot nga human niini bation nato nga kita mabag-o, being renewed sa atong kinabuhi ug hatagan kita pag-usab og dugang kusog pinaagi sa espirituhanong gasa gikan sa atong Ginoo. Ang ikatulo ug katapusang R is readiness of the Lord, ang pagkaandam alang sa Ginoo. Gingon sa atong ebanghelyo nga ang Ginoo mingon nga to siyang mga apostoles ug kamong akong mga tinun-an gikapoy naman mo sa inyong trabaho moadto ta sa dapit nga awaaw aron makapahulay ta. Ug sa pag-abot nila didto sa maong lugar, nauna na di ay nila ang bagang katawhan, bagang duot sa katawhan, nga bisan unsa na lang ang ilang gusto ipahimo sa Ginoo ug sa iyang mga tinun-an, iyang mga apostoles. Sa akong pagpamalandong aning dapita sa Ebanghelyo, makaingon ko sa akong kaugalingon, kung ako pato perpet na gyud siguro na akong sakuta. Kana bang nagtrabaho ka, gikan ka sa kapoy kayong trabaho, gikan ka sa baryo, o niya, kinahanglan ka mo pahulay, inigabot, niya pag-abot nimo, Father, na ay akong tuyo. Makarelate ta ani nga, murag sa puton ta, mao pag-abot na napila akong tuyo. Pero ako man na, dili man ko Ginoo. Tanawa ang reaksyon sa atong Ginoo sa gingon sa Ebanghelyo, ang iyang kasing-kasing naluoy kanila, ug misugod siya pagtudlo kanila og daghang mga butang. Kana mga igsuon nagapakita ang atong Ginoo kanunay ready, andam kanunay alang sa iyang mga katawhan. Gikapoy siya, gusto unta siyang mupahulay, pero andam siya sa mga tao nga nagkinahanglan kaniya. Kanunay siya, adunay panahon. Kaya dumdum mo sa una, simple ra kaayo ang atong mga gamit. Ambot, ang uban din mga batan-o nakaabot pabag palo-palo. Manglabata sa una, manglabato sa palo-palo, bisan diha og naasay tabay, palo-palo atong gamiton. Mangahoy ta para isugnod, magdungag, arong atong idungag, og kanon, og mga pagkaon, maglitson, tuhugon ra nato kawajan, tuhog tag manok, atong tapanon, unsa pa diha. Naaman lagi tay panahon sa atong pamilya o panahon sa Ginoo. Karon high-tech na kuno hayta, daghang instruments na tay washing machine, pwede na mag-iuni mo na biyaan na nakay rice cooker, dili na ka maghaling, ditso na kag-on, apan unsa mang hitabua nga moingon matag tigin hang bisiha. Wa na ko'y panahon, bisag ang nagdungag, rice cooker, ang naglaba, washing machine. Wa na ka magpalo-palo. Mingon, sus, daghan na yung trabaho. Wa na ko'y panahon nga musimba. Manglaba ko karon pero di ba ikaw mo yung laba. Pero sa una, palo-palo ra to, waswasan pa nimo, naaman lagi tay panahon para sa atong pamilya o sa atong Ginoo. Kini timailhan mga igsuon nga naulipon kita sa trabaho. May hinungdan nga gidapit na Hesus ang iyang mga tinun-an ngadto sa dapit nga awaaw aron makapahulay silang diutay. Jesus wants them to take care of their body and soul. Sa ilang lawas ug kalag. Dili lang sa lawas, hasta usab ang kalag. Basta mga igsuon, nagkinahanglan kita og pahulay. Dili pahulay nga dayon, pahulay aron makapahulay. Kaya sa yun, it is necessary that we have kanang gitawag na to R&R, rest and recreation, or retreat and recollection. Uban sa atong pamilya, uban sa atong mga higala, o uban sa atong mga kaigsuunan. Dili lang aron ka malingaw, kundi makapahulay uban usab sa Ginoo. Hinaut unta nga ato kining timan-an nga mugahin kitag panahon uban sa Ginoo aron makapahulay kita og diutay. Manindog.